Hi, hello mga kalasuners, mga kapalowers, mayong adlaw, kumusta? Adlaw dahil karong Lunes no, pizza otso na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. O karon no, di ana sa laing sugilano no, na ako ang pasultiho no, o sa dili pa dahil. Shout out tayo ko sa tanan nga nagsulod ang intermahan no, salamat kayo sa pagsubaybay mga kapalowers no, mga kalasuners no, ilabi na sa ubala kong ipag-upload no, ng mga sugilano, nga gikan sa anong drama, salamat kaayo. Bayno, ang suwatan po karon bayno, pinadaha kini sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangalan nga Dikoy. Sinuwat kini no, ni Ray Arellano, bahin kini sa iyahang kinasulingan niya kumpare no, nga talahobog ni siya, niya kung mag-inom sila, niya kung naisumsuman, ang sumsuman, himuon niya og sudan. Nasahay mga pa siya kanon, mga kapalowers no. Nasahay taguan niya ang ilang sumsuman. Bayno balik ko no sa pagpaminaw no sa kung ako ang pasultiho no nga ang sender si Dikoy. Kini ako problema bahin ni sa gibuhat sa kong silingan taon og kumpare nako. Mo ni kahatag noon kasamo namo taon sa akong pamilya taon. Kun ngano ni no? Inanion ako pagsugod ang mga pangitabo ha. Okay, labyog, bye bro, labyog! Labyog, nanik ka baro! Oh, nanik ka baro, labyog! Bubok itiling yung manok! Targa, gugma kung gitanugan, ikaw pindangga ang gitaganan. Gugmang imong gibalos, ako nagduda kay tapaw lamang. Kunwa ko'y ikagasa, di ka mulingi, ako yamiran. Tamis kang mo paray, kung gipangayo mo akong matuman. Plastic lang ang gugma mo. Plastic nga mga pasalig, imo ka nako nga gibato. Plastic lang kining tanan. Kay diha sa imong dughan, walay matud nga pagmahal. Bantog rangwa kay gana, kun mugakos ko o murumansa. Budayon kag sakit-sakit, pakapoy-kapoy og mulikay ka. Apan kun akong ingnon, pag-ilis dayon mag-shopping ta. Pwerte kag yung abtika, imong katawa, hastang dakua. Plastic lang ang gugma mo. Plastic nga mga pasalig, imo ka nako nga gipato. Plastic lang kining tanan. Kay diha sa imong gugma, walay matud nga pagmahal. Kay diha sa imong dughat, ang imong gugma, plastic lang. Ole, okay. Sipagin ako ni Maduroy. Gusto ni mo ito yung 16 years old. Huot pagyapag gugma ni mo. Pre. Subay studeng, pre. Si kanot, pre. Na. Uy, pre, kanot. Purbida. Isipti na daan na itong sinugbang baboy. Isipti na yun. Usayngan, pre. Isipti na itong sinugbang baboy. Pre! Dikoy! Missing in action. Missing in action. Galing kang kinar. Huwag mo magsulti ka! Magtagay din mo ron! Was plano ni pre, was plano. Kita mo ko taon Padre Pedro ba taon ba? Ay, nya, di day gamay sinugba nga, among ginom-inom niya, among giusub-sub-sub sa ubin, no? Ha? Mao nga, amon lang sa nikitiwas kay sayang po kayo. Mamo, sayang yun. Sulti pa mo? Tokoy sobra nga impirito. Ay. Gamay rin itong iban. May pagidato na ako da. Sumsuman unsa may sumsuman nyo ron, ha? Sumsuman niya? Ay, ablir may sardinas, di ba, pre? Oo, sa diyan sa. Oh, sulti pa mo. Naisda rito nga labas kayo. Tangig ito. Kuha ito na ko, ha? Araw na ito sumsum. Kilawon to. Kasi may mo kilaw dia. Si Paridi ko ay. Paridi ko ay. Ay, mag-inom ta. Kuha ito na ko, be.
O may sumsuman nyo diha, be. Patilawa ko na kayo sumsuman. Awa na lagi, hurot na lagi. Usa ra ko Ina kay nahurot sa sardinas. Ay, mag-inom ta. Kung ako itong impi o katong tangigi nga, tuwas bay. Mo ba? Mm. Sige na, pre. Mo na rin kita buhat ko. Kanta-kanta mo ko tani. Nya, ikaw, sama, kanta ka. Aw! Oh, bukan to ko eh. Manugong dili. Pero, ako sa kong impi ha, og islang tangigi. Mubalik ko ha! Huwag ako ninyo! Pre. Tinuod ka to balik siya, pre. Amot lang hato niya, pre. Okay, klaro to, pre. Sustuom ka tao na to. Si Bato kay wala naman tayo susuban. Sardinas naman. Nya, nahurot pag yun. Di si Bata. Kaya kita mo to siya sa atong sinugbag baboy nga gipasipti na ko ni mo. Awa na, yaka na to. Oh, nagunsa naman sa ring mo din, Hidikoy. Day. Lingaw-lingaw mi diri, day. Kanta-kanta taon. Oh, masa man masilang? Unsa nang gikit-kit gas iro? Bastilados, bidu, kanahan ng iruah. Bugawa, pre! Porbida sa di mo, pre. Nayate na nilo nga to ng sinugbang baboy ginahinayan sa day Ay, kitiro. stila, di mo, di mo gibutang taon. Kauno si Ro. Giyahak na. Wala susuban ng kilkiyaron. Pagkakidot! Mauna diha. Mag-inom mo niya, maghinangol mo. Dili gusto nga doon lain nga mo join ninyo kay hadlok mong mahurot inyong pulutan. Aw, disgrasya hinuon. Ang iro-iro na nagpahimos. Di, manggaday. May abot mo ganyan si Kanot ba? Kung sa amigo sa taon. Nya, kanas Kanot, day. Mura na taon siya. Gaway kao sila taon. Ha? Mangita kinsa tong dunay gainom. Dool niya. Mujoyin niya ang birada taon. Ang sumsuman. Kuya, wag di baga dignong. Baga kay ko bali ang lubot. Ano ka pa ito na ito, kusog kayo ka sumsuman lagi. May kayo dag istorya, niya hinanaya po nitong sumsuman, bida, mulakaw na siya, kon mahurot ang sumsuman, mauna niya. Uy, kawago di ayo na tawhan na. Wagi ayo day. Mao na maglagot mi ana, may lang sa istorya. Nya, diri man to taon siya, dili man to kay mutabang kuno siya palit og ice, ha? Mao to, mao ra mo gid iyang mapuno sa kanan, ice ra mo gyud na. Mao di bigandahan ng tawahan ng inom taon de. Aw, sunod. Kung mag-inom magani mo, ari na lang mo sa sud. Ayaw mo des gawas. Limugot mo sa kay Drisod. Ay sus, na ba electric fan good? Uto talaga kalikihay. Ano ang gawas? Yahay man dito. O yung makita na sa mong paring kanot. Hurot na sa na yung sumsuman. Kaya mo silingan nga kumpare rapot taon na mo. Huwag din siya bisyo taon. Mao na yung bisyo. Magita na siyang inom niya. Kung na yung sumsuman, join din na siya. Mga daghan kay maglagotan na niya. Mujuin man taon pero hurot sumsuman. Mo nang moabot na ganyan na siya. Ay magdali-dali taon bigtago sumsuman kung mag-inom eh. O niya. Pwede ko eh. Ay, pre! Eh. Ayun ang kinsam ni dool lang ko. Ni pare ra ba ko dito. Ay, pre! What's up, pre? Ay, kuya ni mo si Pre Pedro. Pre Pedro! Ila ka mo tanag sa tortol niya, pre. Ako mo kasi tortol niya, pre. Kaya mo ko ni sista, pre. Yorman ako. Mabitayin ko ng kuyog mo kaya ikaw yung tol-tol. Yahan ang sista niya eh. Abin ako, bago ng sista na. Kang pare, uslik mo ko ni, pre. Di ba? Pre. Pre, Kasi man, mag-hard ta o beer lang. Bilang ng tao, eh. Sige. Aday na niya! Kaya mo dito katong migsan. Migsan, ha? Dito sa ilahang ng salod. Ing na nga sa bador ako bayaran ang migsan. Masiguro ka na ni mo, Dikoy. Ay, Masig sus. mabadsata na imong saad-saad, ha? Dili na niya hinuon ta makautang. Ayun na utang nga, pre. Ako lang bayad. Ha? Ayaw, pre. Ako lang. Match money ko ron. Dato ko ron. Nga, pag apin na lang po sumsuman, pre. Ano sa may itong sumsuman? Papalitan ko sa manok. Litsuban ko glipo, pre. Sige, Labi sige. ka na. Sige, Pahit sige. na. Okay na. Sige, ako lang palit, pre. Okay. Sige. Ama na lang si pare Pedro na rin suguan ninyo. Okay, abti kayo. Lain kayo, babayit ang dako niya, magbitbit ang kinahon nga beer. Abi pala palahubog kay ko. Ako na ipalit ang inyong masumusuman, be. Ni Dikoy. Inom lang ha, away-away. Ay, nausabi taon ka na. Kambi pa. Why may mga libog taon? Agi na may kalibog daan. Ay di bang ako pahimangno lang. May kasagaran ra ba? Basta mga hubog na, wa na.
Sumbagay ni sunod. Ay, di na may tabo, Mario, eh. Lain may mahubog, Mari. Ano na rin, bay? Layo ka sa di mo Di diha. magsumbagay, ha? Ah, sige, sige. Maginaksanay, Rami. Sula min tulo. Yaw ako di ay. Mabayot di mo mga hubog na mo pag-sure mo di ay. Kumidjar niya mo, Mari. Oy, jaming-jaming raman ng amo. Jaming-jaming. Mari, basta magkurom naming pare di koy, di ba, pre? Ay, nanam kita, pre. Tapos gakos yun. Ay, kontay sa itlog. Ay, lang kablaka na mo, pre, ha? Kami, basta, day. Ano, kumpare po, di ba, day? Day, kung kami nagaling mag-inom, day, why problema ni grupo, ha? Basta, ay kablaka. Lagi, bantay bitaw. Sige na, kay mo pahuway sa ako sa kwarto. Okay na ninyong sumsuman, ha? Kawan ka ding, kato bitaw, istorya, pre, nga pinaghanak, pre. Nya sagol to, day, Hapon, Amerikano, Koreano, kawan ka to. Ay, contest na siya, pre. Contest eh. Mga daso ni nga mga representante ani. Kinsay murabag Asian Summit ba ha? Kinsay kinadaghanak anak. Liman ka gitawag ding Amerikano. America, do the Amerikano. How many children do you have? Ay ngon sa ding Amerikano. I have 120 children day. Ha? Grabe, pakpak na yung mga tao. Sunod Japan! Dool Japan! Bakang na pero sa wala tao siya. Duro ito! Gusto mo sang? Ha? Yatay ko na si Pergaba. Bitaw, tubag din. Ang Hapon. Dumari ka to. Ajin mo to ni. Pilay ang anak, pre. Ingon ang Hapon, 150. O sa gato sa laki, 50 ang babae. Kamao lagi yung Bisaya, pre. Ang puyo naman sa dulo. Sige, maglatay-latay sa dito. Mga sakto, hindi ko tao dyan din na. Nasikit mo na ba ito, latay-latay sa sin. Tesan, naghanag-anak, 50 kabuok. 150. Daot, anak, pre, dato ang taka. Pagtawag sa Pinoy, Philippines! Ay, sus, porbida, pre. Bro, sinanik. Anik labaro, bubukit din. Ang lakaw, bubukit. Ikay-ingon na. Hugyaw mo tao, eh. Hugyaw diya sa rinan, yagit. Ay, ingon ang mga tao, Daddy! Bangag sa ilong. Daw ang Pinoy. Ang tanong mga tao, sakit yung daddy. Porbida. Daddy. Daogoy! Kato ding, pagka padagpanag itlog, kadugog mo ito? Ha? Padagpanag itlog ba? Nakadagdo ito? Uy. Ayaw. Nakahiring man, pre. Kahiring man. Nakadagdo ito. Animal. Sibuhon ko kisilingo da. Buwal. Kato laging istorya nga padagpanag itlog, ang Philippines gapon may nakadaog. Nakadungog mo ito? Ang ano mo de, ha? Hadungog mo ito, karado ba na? Aliga kita, pre, no? Wow, limpo. Ay, gibag Pre. Ana. Ni gunit naman rin. Giraharang usakiwa pre, wada. Wala sa sakiwa, pre. Wada. Ngitag sakit lawas ay. Itong istorya ba sa tulo ka bungol, nakadungog mo ito? Sa daw na ni. Ikaw, pre, ko eh. Nakadungog itong istorya nga tulo ka bungol? Wa. Ikaw patay ka ato bungol, pre. Anak, pre. Ipunit na. Ikaw pre ba, mura na kag umi kayo yun na yung laki, biday. Ngano ka, pre? Imo lang may istorya-istoryahan. Ha? Ang sumsuma na to, imo lang istorya-istorya. Day, imo lang siyang hamon ako sa kaiwal yung po, bida. Ay, Para sumsuma na to, abot. Sumsuman bitaw, no? Kada imo istorya, abot gila Maria pikat gila naon ni mo kadana ka. Nya mo ari lang kang mag-inom din eh. Ha? Imo ni pamaw mga sumsuman, unsa ba taon? Kaya okay, kaon sa inyo? Daw asad ni mo, eh. Di mo na daw, buhat ako kung na, Pero kada imo mo, pre, ha? Pre, kadot, mo ari lang ka, budool lang rin, kaon ka! Aw, saan mo na ang sumsuman, ya? Simot-simot na daya? Sa? Dong. Bida. Kini. Dikoy. Piti yung... Sagbiin na lang na. Dong, sige pre, kaon lang diha, ha? Napay daghan dito. Aw, napadagan dito, mare? Napay daghan. Aw, napakunidagan dito, pre, ay? Kanibara, kadit. Usa ba? Usa ba nang kuha? Nagda-plastic, pre. Wala, mag-bring home tingali ni siya, pre. Wala. Ay, pagkida na yate na. Namuto, suko kag sudan kadhana ka. Gamay raman ni, pre. Say ka ba, ha? Pag-show diab? At dong, sagdi na lang lagi. Sige pre, pamutos lang din ha. Sige. Kaning, pre. Salamat, pre, ha? Pre, mare,
Namoy kanon? Bida. Kanon, pre ba? Lami mo ganang iparis kanon, good? Tepa, umoy kanon sa inyo, pre. Nawa, baglungag si May, pre. Patilawa siya ato kanong kaldero ihapak sa pre. Bida, bida, wala mo luwag na eh. Pusin na kanon dito dong ka. Kasaboy. Murag kapatay kong tao di kalakiha. Pre, Pedro, ikay kulatar. Ganda ni pre. Daw ako di mo, pre, oy. Hindi man ka parehas ni Midilya nga, buutan kay manghitagon ba yun? Marinilya ni mo, purbida. Sige. Sige, huwata lang ko ha. Huwata na lang ko, pre. Posta ti kag kanon. Kadiyot lang, pre. Ako nalipotos ni mo. Ay, salamat, Maria. Buutan na ni Marie, pre, eh. Surti kay ka, pre. Surti kay ka. Surti? Ha? Usa mo tan? Usa man ko do'y swerte na ko anang anama ka. Nga nakasawa kag dili tihik, dili daw. Buutan na. Kayo nagparehas pa nimo nga daw. Nya tihik, pre. Kayamot lang. Mura gyud guwag yung may resulta ninyo. Mas may pang resulta sa masyaw kung niadto. Time para ko, mura gibaangan naman ko di ba, pre? Ha? Kamilos ka na ko, ha? Gibinuangan ko di mo, ha? Pre. Gibuangan ka na ko, pre? Gibuangan ka? What down, pre? Gibuangan ko daw ako. Balik sa inyo, pre. Kay bida. Basta di ko makapugong sa kong galingon, pre. Kaya tingalig, maihaw tinuon kayo ni. Tingalig malimog kung kumpare tingalig. Lakaw na! Lain nagbatasan ni mo, pre, eh? Bida, ako rin laig batasan ni, bida. Sumagot tinuon gani nga kung kumurot. Pre, kalma lang, pre. Naunsa naman noon niyo, eh. Nasamok naman taan ni noon, ani. Samog na nila. Ako ng amigo sa wala na tingog-tingog. Tungo na rin kanahan. Kani mo gud. Labi asubag. Muli na lang ko, pre. Kay, murag, nasamok man taan ni, pre. Sige, pre. Uli na lang ko kaniyot. Sayang lang na ninyo, pre. Di uli na. Pre Pedro, ari pre. Ni uli na itong usap, pre. Ikaw, utsabi kisulti, adi. Sige. Uli lang po ko, pre. Bida. Wala. Pre, mauli na sa kuno siya. Uslik, mauli na sa suslik. Bida, ni uli. Bida, galibong ko na to, ha? Ikaw mo yung nagbali. Pauli ka guna. Unya ka ron. Nibali ka. Kay muli na suslik. Bida. Kadiot, pre Pedro, ha? Paso na ko suslik. Kadiot, ha? Pre. Kadiot sa pre. Kadiot sa. Pre. Bida. Noon siyang uli mo no. Gawa pa itong human. Uy, inom sa ta. Sige lang, pre. Sunod na lang, pre. Balik sa dito, balik sa. Ay, mula ka lang, eh. Sunod na lang. Samok, disod na kaayo. Pabalik na ko sunod, pre. Bida. Bida, ikaw yun ang dagubot ni pre. Ikaw yun. Anong ako ko down, pre? Ngay, ikaw naman kumikaon sa sumsuman. Sige, kumikaon! Bida, laya sa kong bisita. Tao, tungkol di mo. Lakaw na ba, mintas kapugong ko. Bida, di ko kapugong, pre. Lakaw na! Bida sa nimo. Usapan mo, lakaw ka nili! Naghuwat magani kong may nga. Nagputos ka noon? Bida, saka rabis ako di mo, bida. Saka kayo, grabe kayo. Mas may pagbisipat na ka, mintas tantong kapugong pa ko. Sige na! Lakaw na, pre, kanot. Lakaw na lang. Kani, mana, pagisong na no. Hinaykan kita kanot. Batsata kayo, batsata. Lumsang ko ng mata. Lain na ninyo, eh. Lain na. Ako man ino'y pasangin lang ninyo nga. Huwag mong ko manghilabot ninyo. Wala ka maghilabot, pero sumsuman mo man tao naghilabtan. Si Bata Beke, wala may sumsuman. Di ka si Bata! Ay, mo ato na lagi ko. Mare! Huwag bang kanon. Gaya na, oy! Purado. Ay! Sige, Wag yun ako, pugni akong kagalingon nga tungod sa akong kalagot, nakulatahan nun ako akong kumpare. Pero, gireklamo ko niya sa barangay. Og matod pa niya nga, iyag yun kuno ko gikiha. Sa ibahato na ko ani. Tungod naman tos kong kalagot niya, nakulatahan ako siya kay hotdon, magsumsuman. Sa may mo buhato taon niya mong kumpare. Midawi, kabagi ko ninyo, bam, unsaon bam. Kung kamoy pasultihon, bam. Ate Fresh, sultihin ko kung unsay ako buhaton. Kung kamoy pasultihon, dikoy.
Kumusta mong tanan? Kumusta itong live diha? Kumusta sa tanan na itong mga kaigsunan? Dong. Labi na gyud dong. Good morning sa Sige, kay Barangay na ako Carmelo, iglit. dong. Sige, Dong. sige, Barangay Carmelo, Tuburan, Cebu, dong. May gala siya atong kapitan si Hil Piris o sa atong iski chairman, walay lain si Miguelito Husay. Nya ako Salamat sa kayo. ako sa ni-greet akong amigo ni Bro Joel nga mo tayo rescue sa ihang motor taon sa by Erwin Baring sa Langob sa Birhen Poblasyon Lapu-Lapu City. Good morning mo niya. Thank you kay nimo by Erwin. Salamat kay nimo sa imong pagtabang ni Bro Joel ang manager sa Bien Aqua diha sa Babag. Salamat kayo. O sa ako pong higala taga Buwagsong, way lain ang akong suod po na akong higala nga mekaniko sa Nisia sakyanan. Si Erwin siguro magkamao tong mekaniko sakyanan pero ang motor ni Bro Joel mo yung giayo. Nya si Dilo Largo, sa kung sa niya ha, kay expert ni siya, gabata ni siya ng mga ayo-ayo, anong mga sakyanan. Puy rabuyag lang. Nya, basta, by Dilo Largo diha sa Buwagsong, Cordoba. Kumusta ka diha? Thank you kayo. Salamat kayo. Nga, ato sa pasalamatan, ang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siya Miguel Pulyar Fertilizer. Good morning, di ba? Kapaon niya sa mga tao po ni Kuya Nick Pipito, Dudog GR Pipito, og sa ato ang Bromid Space in the Shin Pipito. Talawal ninyo sa Facebook, palang na inyong Bromid Space. Makita nyo kung sa inyo gusto, sa inyo primay. Buhato na sa Bromid Space. Limpyo, kung sa panadya. Basta, tawaga lang ang Bromid Space. Nanay number diha sa ato ang cellphone, sa ato ang cellphone, sa ato ang Facebook. Unya, sa tanang mga bata, inom mo sa ato ang the best kay nga imnon. Kay hapit sa nabang klase, ang Don Pepe Tablia, mga bata. Mauna nindot kay nato imnon mga bata. Buntag sa'yo, Don Pepe Tablia, yun ang atong imnon. Kay nindot kay na, kondisyon mo sa inyong duha-duha, unya, panington mo mayo, tungod kay nindot ang ato ang Don Pepe Tablia. Unya, kung mahimo, sorry mo, ugom-ugom sad mo, og OBY may special, og Diamond may special, kay nindot kay na ugom-ugomon. Unya, kita mga dagko ang ato ang kung magsyat-syata ang ato ang isumsum ang tasty fish cracker og ingon man Paulitos Macaroni Crunch. The best kay na nato isumsum-sumsum o isyat-syat nato ato ang usap-usapon. Onya, mga bata, ha? Don Pepe Tablia kay happy you kay ka. Sama sa Happy Mart, Juan Luna, Kulun, Tabunok, ug Mandawi. Happy ka kay mo adto ka dito. Solba ng crisis nimo sa kalisod sa atong panahon. Duna sa RS kilid sa Happy Mart, Mactan. Thank you kayo niya sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw, nga ilang gipagamit sa ilahang mga tao diha sa opisina ni Vice Mayor Choi Asnar, ang atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban, ang Sid Panyawan Coffee Mix, the best kay na nato, labi na gyud sa opisina ni Konsyal Francis Ispares, nga ang iya pong mga tao dito, ang kaping matapang pod nga kaya kang ipaglaban, ang Sid Panyawan Coffee Mix, mo'y imnon nila din ha. Thank you kayo, Jal Francis Pares. Og si Konsyal Lester Daan, diha sa Talisay. Og si Konsyal Ferdi Rabaya, Konsyal Danny Caballero. Ang ilang mga tao ang gipainom, ang kaping matapang, nga kaya kang ipaglaban, ang Sid Panyawan Coffee Mix. Okay? Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man kay nang bukol-bukol nato sa atong lawas. Ato nang imnanog Sid Panyawan Herbal Capsule kada adlaw, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo mao gyapon, usa gyapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto.
Most of gapon sa imong pagpanihapon, inom na po daan sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na to na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkahadlok. Tungod kay doon na makatambal ana. Kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon lawas bas Kugon. Og sa tanan po na itong mga kaigsunan, salamat kay ninyo sa paggamit sa ito ang number 1 haplas, ang Sid Liniment Oil nga tinuod mo ang tag sa ito ang panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul, kutos, kabataan, ini kay pagyuta sa dinggi, kung mahaplas ta sa ito ang Sid Liniment Oil nga anharama palit sa butika, di ba Dwin? Tinuod na, sa butika rin kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal, unya makita lang tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, ug Celebrity Beauty Soap, ug ang Panyawan Coffee Mix nga maugi imnon nila ni Tatay Seryo si Kuya nga naa dito sa pinamungahan pertig yung layo kani sila si Tatay Seryo si Kuya ug si Soledad si Kuya ug si Bernabe Laparan. Ang ilang buhaton kay wa man sila motor kasakyan nya. Wa sila transportation nga padung dito sa ubos kay layo lagi kila pinamungaan. Adto ra gyud sila mag-order sa Shopee mo nga kamo kung wa sa mo'y kasakyan pag Shopee na lang mo. Shopee lang kay hatod pa sinong panimay. Bam! May buntag! LTOs, labi na ni Dr. Erving Gracia. Salamat kay Doktor sa imong pagkatiman ka na ako sa iyong nursing staff, no? Ma'am Malumisyon, Ma'am Jusel Bangpuyan, Mr. Eric Video, Mr. Dipoy Hudan, Miss Rhea Mirasol. Ayaw ko makalimutan, Dipoy, yung bata, kumusta? O si Sir Eric, ayaw ko makalimut sa iyong pagpangaligo gamit ang Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Celebrity Kojic Beauty Soap para magpabili nitang batanon, younger looking cutis artista cutis porcelana. Celebrity Kojic Beauty Soap, doon na kami blackheads, itong whiteheads, baka puti-puti, sa hindi mo masaptan. Labi na napitihan si mo agigising o napit si mo aping doon na ba kay murag sa ba ni lagom-lagom Celebrity Kojic Beauty Soap doon na sa kanin natural moisturizer para dili magdaray ang inyong skin. Punta na lamang sa butika para original ang inyong mapalit. Mas maayo nga matanaos ni mo doon na itatak na kabutan diha Sid Marketing. Thank you. Okay, salamat kayo sa tanan po na itong mga tao. Kita na sa ayun kita nga kanang toksin. Mauna yung daot sa blood cell sa lawas sa tao. Ang daoto na ang cover o putos sa ato blood cell. Sige kadaot na daghang mga sakit nga butakboy na to. Major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, uguban pa na itong balatian, constipated taong ingon man, kini ato ang kidney problem. Kay mustiki magud og mulapot ang ato ang dugo. Bao nga minom gyutag G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay ang G-Detox Plus Herbal Capsule usa ka natural nga detoxifier. Natural nga remedy. Tigwag tang sa baltian. Puno sa nutrients nga may makapalig-on sa ato ang vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR80715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga may inungdan sa imong balatian. O garuligon ka doon ang atong vital organs sa inom gyud tamba tagadlaw G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 mutagtang mo flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Okay, Ate Press? Okay, ang sender na to karon adlaw. Atong sinder Ate Press, bam, si Dikoy. Sa Dikoy. iyong pangutangan nila. Ang iyang pangutana ay, ang istorya gud ni Dikoy, bam, kuan ka ng Ayan, kumpare. palahubog ni siya. Palahubog niya.
Lai siya, o moabot gali siya na mag-inom-inom bam. Ang hutdon ka na mang subsuman. Imbis ang subsuman, para na idiksati mo, kuha lang kang gamay. O gamay, para lapawa sa kaisog sa bino. Karon iya ha, at ang subsuman man Kuha bam. tingali si paniod to sa ila. Naaman, ayan na ginay yung style bam. Nya, hangtod nga naabot ang higayon, nga ni adto dito sa ilahang panimay ni Dikoy kinisikoan, iyang si Kanot, ay sus dito. Abot lang. Naghuwat, giingnam sa siya kasawa. Ay ka problema, pre, kaya ako'y bahala. Gipostag, sudan. Pusta ka noon. O kayo, ilang ilikay ang subsuman. Naghuwat siya sa kanoon, sa wapay kanoon maritsa. Wapay siya, di lagot kayo kumpare si Dikoy. Subagay sila, gikulatan niya sa kanot. Mao niya ang problema ba, kay Ate Pres, kay gikiha siya sa barangay. O, kuyawan siya, unsaon ko niya. Saon niya, ani. Alright, ato ni pa... Tahan ra bagid niya. Oo, nakulatahan lagi. So, nambot ko sila sa barangay, no? Patawag siya. So, atong bambitan ko, no? Kung ari ka diri sa Lucas 12, verse 11 to 12, matapadiri, kung ikiha ka mo nila dito sa mga sinaguga o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw ka mo kaguol kung unsaon sa pagpangatarungan o unsa inyong isulti. Aha. Kay inigabot ni atong panahona, tudluan ka mo sa Espiritu Santo unsay angay ninyong isulti. Aha. Kung muda mo iswag ta diri sa verse 58, gingon diri ay, kung may mukiya kanimo, paningkamot, pagpagkig-uli kaniya, samtang anaa pa kamo sa dalan. Aron dili kaniya dadon ngadto sa maghuhukom, ug itugyan kaniya ngadto sa mga pulis, ug ibalhog kaniya ngadto sa bilangguan. Ang but sa buta unod ani nga, kumahimo, makig-uli siya, Sayon na. makig-istorya siya, una maabot dito sa barangay, makig-istorya sa... Kasagaran ko lahat ng uban mo, ito ka ng kadlawon. Di Araw ba? bugnaw pa ang makig-istorya, makig-uli, makipagpasaylo, pasabot pa siya. Ako tito, nakay kape diha. Ate Pres, unsay mo ika tambak ani Dikoy? Unsa man? Iyahalang yun yung tubangon ka sa Oo, barangay? tinahalan gid oy. Oh. Aron mahusay mo. Oo. Ana, karang mga bakagpasaylo. Tingali sa katuyang gisumbag, uy, gutom dato, eh. Ganapos tingali to sa ilang gisumsum. Tinood. Kada abot gini Ate Pres, ang sumsuman gyud mo iyang tirada. Inana. Oh, nabigi na anak ko. Sumsuman. Oh, grabe kayo. Di mo nakaon sumsuman na. Doon lang ko inahibawan Goliath kan kanapito ko nung panahon ta sa kasuko nga init kayo atong ang imo ko nung baton da pandeli ti ka mo flera apog samot dili ka makadapat mag-ihap kuno ka nga 1 ngadto sa 1,000 Dado kayo na. Mabito mawa ko nung kasuko. ba? Kayo gamiton yun yung init sa mo. Di naman kakibaw kung sa Bam. mong buhaton. Bam, Aba, magduka, maputaan na, uy. Mabito mawa kasuko. Kayo. 1,000 ka ihap ka dugay na mahu. Okay. Ang uban bam, kay ningo ang doktor, inhale ang kuno, inhale niya, nahuna og maayo ang kuan niya. Mao na inig, exhale nimo, magawa sa tuwi mong kasuko, mawagtang na. Inhale lang kuno ka. Okay, kung init ko na itong di naman takibaw sa itong ipangsulti. Mana. Kung sa gani, watakibaw ko sa itong isulti itong Lan. flera. Nam. Tingali kina abot sa 500, katug na ka. Maawit na isulti la Ate Pres, kung dili ka makatog, ihap og 1 to 100. Makatog yun ka. Makatug ka, 500 na, matug na ka. Naghakok na ka na kay 1,000 naman. Unsa na ba mo? Pero mingon kag dili gamito ng kainit sa matinatinga ako. Kadlawon pa gani. Di ba kadlaw, bugnaw matag Init kay go? Tinga ako pagkakadlawon. Naman. Ikap ko, gunit ko. Bugnaw matinuot. Pero kutura liog ako. Init yun. Tama ba natin ito naman nun? Kura ko ang puzzle, Tihon.